kamatayon. Usa ka pulong nga gikahadlukan halos sa kadaghanang mga tao sa kalibutan. Walay gipili bisan kinsa og unsa ka man nga klase nga tao. Kristiyano, Muslim, Buddhist, komunista, atheist, kana di mo tuo Ginoo, tambok, niwang, himsog, masakiton, bata, batanon, tigulang, babayi o lalaki. Madugay o madali, ang kamatayon mga higala o suon muabot sa tao o muabot nato. Kabubuton man sa Dios or kabubuton sa tao sa bisan unsang paagi or namatay ba sa sakit, namatay sa sobrang kalipay ug katawa, namatay sa disgrasya ug uban pa. Ug ang mga famous kaayo nga kamatayon nga natala sa Biblia mao ang kamatayon sa mga propeta o sa mga apostoles sa Ginoo. Gipatay sila tungod sa pagsangyaw sa kamatuoran mahitungod sa Dios. Mismo ang atong Ginoong Hesukristo namatay sa krus, silbi nga halad isip karnero sa Dios alang sa pagwagtang sa sala sa kalibutan. Ang kamatayon usa ka ang sa laing kinabuhi nga padulngan sa tao. Gitagana ng daan nga ang tao mamatay makausa ug human ni ana hukman siya sa Dios, langit o impyerno. Ang destinasyon sa tao human sa kamatayon nag-agad kini sa atong mga pagpili o desisyon samtang buhi pa kita dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Dios naghatag og dakong kusog og gahom panahon sa kapildihan sa maaning adunay namatay apan mahupay kita sa pulong nga ginaingon diha sa Pinadayag 21 bersikulo 4 nagaingon pagapahiran niya ang tanang luha sa ilang mga mata ug ang kamatayon mawala na. Ni may pagbangutan, ni may paghilak, ni kasakit pa kay ang unang mga butang nangagina. Ang mosunod nga mga bersikulo mga kaigsunan atong makita diha sa Biblia nga akong ipaambit karon makatabang kini aron makadawat og kahupayan og pagdasig nga moabot lamang pinaagi sa paglaom nga anaa nato diha kang Hesukristo. Kini nga koleksyon sa kasulatan mahimong maghatag og mga pulong nga gikinahanglang madungog panahon sa serbisyo sa paghaya sa namatay o sulat pagsimpatiya alang sa nawad-an og minahal sa kinabuhi ug hangtod na sa paglubong aron kita makapamalandong. Una, sa unang Tesalonica 4:13 ngadto 14 nag-ingon si San Pablo, mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tao nga walay paglaom. Verse 14, kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw